Kahapon. Videographers nanay ron, panahon na. After this videos nanay is putol na nanay. Ano ni pagluto, pagbukalo ng kamay o suka, dayon ilunod ang mga lamas. Na dayon pabukalo na eh. Pagbukal, ilunod na. Ilunod ay dayon na, hindi na patatoran, ibukalo naman na. Ang lamas man. I'm hungry. Ayong bukal. Galing kay dako sa bawbak. Ngayon ay pangon na lang. Pangon na. Hindi ba siya pangon? Baoy. Pangon sa siya. Pag-alon? Pag-alon sa kanila yun kay para di malata ang ano. Pero di naman malata ang kapayan. Dahil natin mga putos ay kaya padong layas putos sa kilid naman na giluto na. Salamat kayo sa nang hatag ani magkakaon ni french fries. Salamat sa sponsor para po sa magsunod nga ihatag ba. Salamat sa kayo sa coming. Francie. Gas. Luto na. Ha? Tip.